Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Thank you, Dad. Thank you. But, no, thanks. Dili pa ko andam. Get up! Or else! Dili kayang imo ng credit card, mao'y akong putlon o niya. Kundi lakip na ang imong allowance. Unsa? You can't do this to me, Dad. No way. Yes way, Oliver. Yes! I am the man of this house. My house, my rule, so you have to obey. Daddy. And that's final. Oh. Di palang amahan ay. Okay. Laban paking ako. Ubay-ubay ang among lainom gabi eh. Punan pa nga wild kayo mga babae nga akong kikauban. May gani kaya nakahimo pa kusog pa uli ganin ang kadlawon. Okay. Sus, may pag-uwan na hinoon ko mo pa uli. Da. Dili unta ko mapukus sa pag-uban ni Daddy karon sa kumpanya. Puya. Baligo na lang ko. Anong mahuwasan ko? Hut doon ko dining bata ang akong pasensya. Mag-usa ka oras na kong nagpaabot niya, nga manaog gikan siyang lawak. Dua katas ng kape ang akong nahurot, gwa paghihapon siya. Ani murag na pudpud na kito ang ako agkamot sa pagtinuktok sa iyang kwarto, sir. Wa kita gutubaga, oy. Sige, ako na'y musaka og balik. Wa siya din siyang kama. Hain man din siya. Sa banyo. Abli kining pultahan sa iyang banyo. Oliver! Oh, damn it! Naa siya sa sud sa bathtub. Naghumol og natuog. Samtang nagsige og agas ang tubig. Oliver! Oliver! Damn it! You are a hopeless case, young man. Pagmata! Dad! Lumusan ko nimo. Now you're awake. Wala kayo mapakita si James na ako ron. Milagro. Hain ka nitong handa ay. Bansa kayo nagismihan. Wasag siya sa mong tambayan. Busy ka siya? Noon. Medical student pa siya. Natural ang tingali nga mabisigid siya kay Mako. Layosad kayo mag-department ng eskwelahan ko. Pero, mangita gid siya og oras para na ako makita niya. Pero karon, wag yan iyang buhata. Wa man lang kani mag-text. Nadili din may magduhan sa pagkaon. Oh, si Russell ang classmate. Hi, Russell! Oh, ay din niya lang. Si James. Nangita ko James? Ano di ang room ay? Ang gibiyaan? May gibuhat pa siya? I don't think nga naapa pero busy. Ha? Oh, wait, ingon ka nga wagi buhat. Anong busy man? Busy o gunaw na ni mo?
Kay, sige maginuktok. Atoon saan ako. Daniela, wait. Kung may lakaw ka ba o di mo kauban si James mo, I volunteer myself, ha? What? Salamat, Ross, pero wa. What? What, gi chance? Ay, Russell, atoon na ako si James. Na all. James, may amigang press ni mo. Bye, Russell. Naaratood si James. Naglingkod naman na siya. Huwag. Murag lang akong kitugyo na ona. Oh, Dani? Babe? Lagunsa ka din eh. Obviously, nangita ni mo. Nga naman. Kaya wa makamapakita na ako sa kaganinang buntag. Ni text, WhatsApp. And that is so unusual. Naanad ka kung magkita ta sa'yo sa buntag. O baka ha, magkita-git kag time aron maadto ka nimo sa akong room. Kung busy ka in the early morning. Then, makigduhan ka sa lunch na ako. Pero karon wa gid anang tanan. Nakay problema? Wa. James, come on. So, kad naabot ko ini nga university, ikaw na ang nahimo na akong best friend. Wa gani ko mahibaw kung nga nung nagkasuod ta. Nga unta, layo raman ka itag kurso. Ikaw, medical course. Samtang ako, pagka-maestra ang gikuha. Pero, nag-click ta. Og nakaila na kayo ko ni mo, James Sebastian. Sigurado ka? Nakaila ka na nako, Daniela? Of course! Ikaw pa. I don't think so. Ha? Kaya kung nakaila pa ka nako, Daniela, you should have known by now. Ha? No what? Unsay angay na ko mahibawan, James? Huy, unsa ba? Lain kay ka. Others na kay kanako ron. Ngano lagi ba? Sultihi ko. Wa, forget it. Sige na, ikaw na. May buhaton pa ko. Unsa? Ha, human ko magtuyok-tuyok ani university rong pangitaon ka? Karon imo ra kong palakton? What's with you di ayron uy? Wa lagi. Sige na, Gigotom na ko. eat. Uban to. May buhaton pa ko. You don't look like may buhaton pa ka, James. So barog na diha og ubani ko kay mga onata. Dili ko makauban nimo karon. May tiwason pa ko. Eh di sige. Wato na lang tika. Mga na lang takon, human na ka. Anyway, unya pa mas akong klase. I still have 30 minutes. Mahuman naman na in 15 minutes, right? No. Imo tong tiyan ang midaguok. Lalo tayo lang kauban din hinga kita ramang duha. Kakusugod ato. Diingan tikang igutom na ko. Wapa ka ako'y pamahaw. Inya wapis ako'y lunch. Misamot pa nga akong kagutom maglakaw-lakaw tuyok-tuyok sa pagpangita nimo. Let's go. Asa man ta? Mangaon. Ingon ka nga may buhaton pa ka. Dili palagi ko makuyapan. Tiwas na lang sa na imong buhaton nun. Mas importante ang imong lawas kaysa akong buhaton, Daniela. So walk fast now. Not unless gusto kang kugusom ta ka, paingon sa kanti. Don't give me that smile, Daniela. Seryoso ko. You love me. You... No? Of course. Best ka ako nimo. I should know nga love ko nimo as your best friend. Kay kung dili pa, pasag doon naunta ko nimo nga mapas mo, dili ba? Uy!
Nangumot pa sa kaping, ha? You're so cute. Aray. Especially when you're smiling. So, hunongin na pa seryoso effect nimo kay dili bagay nimo. Wa ko maanad ngayon anak ka. Dali na. Gutom na gid kaayo. Hindi una sa lakaw ay. Usao ko man sa pagbalhin ng pagbatia sa uban Daniela. Kung ikaw mismo, hindi ko tugutang buhato na. Hey! Huwat ako! Catch me if you can. No, Danny. Catch me. Because I'm falling so damn hard for you. Ug nahatlo ko. Nga it will tear me into pieces. Maura ni. Human ko gituro sa opisina. Gipalingkod ako sa iyong sekretary din sa usa ka cubicle. Kung sa man ko dito, magsigig tutok sa mga empleyado na busy kaya silang ipangbuhat. Samtang ako nagsigil tanaw nila. Oh man, what the actual... Silot naman kini ba? Magkamatay ang kalaay. Oh. Abi na ko mamatay na ko sa kalaay din eh. Di man di gyapon. Kanina pa ning sekretary ni Daddy nga pilit kay tinanawan ako da. Karon ka. May mamahimon akong lingaw. Miss Lopez? Yes, sir? Please, follow me. Asa man, sir? Sa CR. Magbawatas ka laay. Follow me, or I will fire you. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!